Hi ma, happy birthday. Naa ko'y tula nga gisuwat para nimo. Ang title kay "Ang Pinakabuotan og Sulondon nga Inahan". Ang pagsakripisyo sa usa ka inahan dili mabasta-basta ug dili mabangbang. Busa karon sa imong adlaw nga natawhan, akong ipabati o ipadungog kanimo ang sulod sa akong dughan. Ma, salamat sa tanan-tanan, ilabi na sa imong pag-atiman. Sa panahon nga anaa pa mi sulod sa imong sinapupunan, imo jud ming giampingan para makita ug masud-ong namo ang kaanindot sa kalibutan uban sa among maanyag ug mapinanggaon nga inahan. Dili ikabaylo ug dili kabayran ang imong mga sakripisyo kanamong tanan. Ang pagtudlo nimo kanamo sa mga maayong pamatasan, magpabilin kana kanamo hantod sa kahanturan. Proud kaayo ming tanan nga ikaw among nahimong inahan, mapaubsanon ug manggiluy-on nga apuhan. Bisan tuod wa mi nakaangkon og mga mahalon nga mga butang, apan ang imong pagpangga, pagsakripisyo ug pag-atiman ang pinakaimportante kanamong tanan ug magpabilin kini sa among dughan ug pagkadad-on bisan asa pa mi mahimutang. Salamat, ma, ug happy, happy, happy birthday. God bless you. More, more, more years to come and stay healthy always. I love you, ma. Langga ta mo kayong duha ni Papa. See you very, very soon. Amping. Ha, ha, ha.